an order declaring the use of face mask within the territorial jurisdiction of the City of Cebu as non-obligatory, but a measure of individual self-preservation and protection. Ipatuman sugod ugma Setyembre 1 ang bagong kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dili na himoong mandatory ang paggamit sa face mask sulod sa dakbayan. Nagkanayon si Rama nga magdepende na sa individual o mga institusyon kung nakita ba nila ang panginhanglanon sa paggamit og face mask. Mipatawag og press conference ang mayor ug didto iyang gipirmahan ang mga executive order. Nalatid sa maong EO nga non-obligatory ang paggamit sa face mask sa bisag asang bahin sa Cebu City. Nagpasabot nga gawas nun ang tanan kung mogamit o dili og face mask. Gawas na lamang sa mga tambalanan ug ubang medical facilities, lakip na alang sa mga immunocompromised ug adunay gipamati sa lawas. As a rule, wearing of face mask is not required in outdoor and open spaces, subject to the discretion of the mayor in exceptional circumstances. All establishment, businesses, and entities, including administrators of buildings and facilities, are hereby granted with discretion to determine the propriety of the requirement, use, and wear of face masks in their respective areas of responsibility. Sa imong pagtuo nga, imo yung feeling nga kinala mag-face mask ka, nganong ato mo dyan nang ipugos nga ayaw pag-face mask, nga ikamay das imong kaugalingon. Subay ni ini, nabahin sab ang sugbo kalabot sa mong kamanduan sa mayor. Ang habal-habal driver nga si Remigio Oros nang hingusog nga mas maayo unta og adunay igong gahom nga magpabiling mandatory ang pagsulob og face mask tungod sa kabalaka nga mataptan gihapon sa COVID-19 virus. Gidasunan usab kini ni Rainier Nicolas usa ka empleyado nga mibutyag nga ang pagproteher sa iyang kaugalingon iya sang pamaagi aron maprotektahan ang pamilya. Mas maayo gid mo Christmas gid tay para safe sad pa. Yung abog sa mandre o tanginit abog. Ako kaysa na paruhan nga mag-Christmas ta. Di mo kay gasto kay ang Christmas kay safe man siya na nga mag-Christmas ta. Kulakaw. Dili man ko yun ana. Ay wata kay baw sa uban ba. Dapat makuha gyapon ta sa protocol. Tungod anang iguli nato ang pamilya. Muna nga lisod sa kayo nga dito mag-face mask. Apan alang sa businessman nga si Brian Engracial, nga wa na gikinahanglan ang pagsulob og face mask sa dakbayan, ilabi na nga gihingusga na ang vaccination. Uyon ko wala na face mask kay besides kay na naka-vaccine naman ta. Plus na pay booster. Di na confident na ang katong naka-avail to, naka-vaccine, confident na sila na pwede na di na mag-mask. Mausab kinang punto nga gipalanog ni Rama. Gibutyag sab sa mayor nga dako og tabang ang vaccination aron masiguro nga wala na pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Samtang ang financial educator nga si Rochelle Gungob andam nga motuman sa mong executive order. Iyang gihangop ang katungod sa tanan nga modesider sa paggamit o dili og face mask. Yes ma'am, oo. Mas nito sa mga kay natay ato ang kagalingon nga maka-decide ta. Pero depende po nato pag depende sa atong kagalingon nga kung depende lang ta para dili safety ta, pwede mag-work ta. Pero kung confident ta kay ka nga okay lang, pwede ra sad wala. Mas nindot gyapon ang ni Mayor. Kahinumduman nga naukay di lamang ang sugbo apan lakip na ang tibok nasod niadtong Hunyo sa dihang mipagawa sa abog EO sa Gobernador Gwendolyn Garcia nga dili himuong mandatory ang pagsulob og face mask sa open spaces. Si Rama siyang bahin nagkanayon nga ang pagpagawa sa mga bagong EO ilang gibase sa kasamtangan karon nga sitwasyon sa syudad sa Sugbo. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisaniel.